Ikaduhang andana sa usa ka three-story residential dormitory building sa Jacinto, Davao City ang nasunog. Gibara-bara ang muabot sa 300,000 pesos ang danyos sa maong hitabo. Pasado alas 2 sa hapon, adlaw Sabado na bulabog ang mga tao sa palibot human nga gilamoy sa dakong kalayo ang usa ka dormitoryo sa Jacinto, Davao City. Sumala pa sa BFP 11 confined space ug gama kini sa concrete materials, hinungdan nga naglisod sa pagsulod ang kabomberuhan. Nagsugod sumala pa ang kalayo sa kwarto sa usa ka Eldita Cañada, kinsa mao'y caretaker sa maong building. Namuyo dinhi ang naa sa 11 ka mga renters, lakip na ang anak sa tag-iya sa building, ang caretaker ug ang duha ka lain pa nga mga renters. Sa karon parayon pa nga ginasuta sa otoridad ang hinungdan sa pagkuyanap sa kalayo. Itong taas nila, itong terrace, naay mga black suit. Kumbaga, tungod lang to sa aso, sa kainit nga gikan sa second floor. So, wala na dyan lain damage. Sa baba ato, ang mezzanine nila and ground floor, water damage na to tungod sa nagpa-flooding gikan sa taas. So, wala na may lain dyan nga significant damage. Ang second floor lang yun ang grabe dyan.